RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng pabalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Luz, kinaingon, ang tao nga tumuon, maoy klase sa tao nga bakakon, mo kinaing natapos ang ginabuhi nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Los, unsa man niya akong naseran? Huh? Uyaw mo doon ni store? Usam na kami nyo! Kisa ba'y nag-ingon pa, oy? Si Minerva! Ayaw pagpataga-istorya, Minerva, ha? Basi ka mong sinistor ang uyab, dili ako. Nakitaan ta mong duha nga nagsulti sa ngit-ngit, oy. Kung magsulti sa ngit-ngit, uyab na dayon? Oh! Tumuan kay kambayhana ka da. Mabugnoan gani ko sa sawang Nestor, bugnoon tasad ka. Nagsiro siguro siyang iya may nakitaan nga resulti sa ngit-ngit si Luos, no eh. O di mo uyab sa kong anak nga si Los, ba ba? Dili, tao na eh, dili eh. Nga nung magsilos ba si Minerva? Nga mahasilos ba siya yung nakita ninyo? Kani adto pang ulit tao ko na eh. Dako na sa kaibog na ko. Uy, unsa di ay? Aron way tabi nga mahitabo, likay ug ayaw pagpagigsulti sa mga lalaki, ilabi nagminyo. Kinay mga mata ni Minerva nga patakal ang istorya. Tumuan gyud kay ng bayhana, kuya. May muhim mag istoryang bakak. Likay na lang yun. Ayaw piyansa ng bayhana. Sorry. Okay pa na ako magigsulti ni mo, Minerva. Nako, wa kay panahon. Pero kang Luz do na. Ay, pati kag-istorya di ay. Nga ano ko ka? Ayaw kong ina ini Nestor, oy. Gagyon sa mati ka? Pasakitan mo lang ko nimo. Hala ka diha. Nga ano ka? Magminyo kag laing babae nga nahibaw man ka nga nakagusto ko nimo. Wa ta ko magkagusto ni mo eh. O kisa man lalaki ha ang magkagusto ng iyong batasan, nga tumutumuan magi ka. Daghang mga silingan nag-away, tungkol siyang pagkatumuag manulti. Hikog pagkadiha, may pa. Minerva, anak! Kain man ka! Yan ako sugata ko, anak! Minerva! Uy! Ginoo ko! Si Minerva! Nagkadugo ang pulso! Minerva!
Unsa kuya? Naglaslas sa pulso si Minerva? Maulagi. May kinaabtan pa ni Noy Damian. Naluoy man kong Minerva. Kuya, O sa nga itabo ni mo? Nabuang ka na ba ito? Ako mabuang O nga nung pakaslan man mo siya, ha? Kwintas kag bukog sa imong og imo ng masawa. Kwintas kag bukog kag sambo kay inyong pagpuyo. Kung makigminyo ka na niya. O, dali. sabihin yung gilalisan, oy. Nabuang nas kuya ni Mulos. Makigminyo ko na siya Minerva. Salamat ni Mulito ha. Wa ka manong baling sa mga sulti-sulti sa mga silingan nato nga bati ko. Nahigugma ko ni mo, Minerva. Busa kung makasal na ta, di na ko gusto nga makakita kag-away ni bisan kinsa. O, Lito. Insecure yung bayhana. Masuko man siya nga gipakaslan ko siyang maguwang. Unsa iyang gusto? Siya ipakaslan ni Lito? Wa siya baliwa? Oy, Minerva. Ay, badlungan ang manghod ni mo ha. Uy, ganun ang saga. Kanang manghod ba badlungan na. Maglagot gani ko bugnoon ako siya. Ay, naunsa lagi ka. Yun sa man kang luz. Insecure ang buang. Nanabi og maayo sa mga silingan nganong ako may imong gipakaslan. Pragaba. Hoy, ay patagad panulti, ha? Wa ko manabian na sa to silingan, day. O nga nung may insecure masad kuno ko? Ako ikson si Kuya Lito, o niya may insecure na hinoon ko? Nayabag ka? Ingnan na lang nga nagtumo-tumo na po kag istorya aron kapansinon sa mga tao. Kay wa ni mga silingan nato nga managad nimo kay buisit kang pagkababay, plastic. Magpakaroon ingnon nga buutan pero day hilas. Kasagbogo ka da. Huh? Kisay kasagbogo? Ako? Kasagbogo day ko ha? Ay, naku, kung dili ko masukol di mo. Los! Ay, dili! Bus na lang! Los! Hawa ko yan! Buhay! Ang amahan ni Lito, nisod sa kwarto ni Luz. Taan pagid lagi ko. Nag-unay lang ning amahan og anak. Maniid ko nila. Wala. Unsa man niya akong nabati? Nag-ago si Luz. Aray pa, sakit. Guntahan lang. Dako-dako mo guni. Guntahan lang. Sakit kay pa, oy. Hala ka diya. Nag-unay sila. Yaks, taluod. Nabati ni mo, Ay, ha? sakit, Okay. oy. Yaks. Hindi kaysa. Amo ni siya. Be, tangan to gamay, be, para mabasag nga ayaw. Sige. Minerva! Nagunsa ka di sa kwarto ni Los? Ay, usapa. Dali, Lito. Paminawa sila. Dara. Kana. Dara. Ang unsa man? Sakit gyapon, ha? Sakit gyapon. Oh, sakit ka, apod pa. Gina. Tumar lang paracetamol, ha? Para mawa na mo sakit. Ay, Lasa hala, tigang no? panyawan le dumito. Gisakitan si Luz. Sa ato pa. Na virginan. Palitan ka ng pain reliever, ha? Oh, sige pa. Oy. Unsa mong duha diha sa may pultahan? Ba? Nag-unay mong duhaon sa. Gihilabtan ni mo ang imong anak. Nabuang mga kanitang palong ay. Kasag buko ni mo, eh. Isang panos, Minerva! Nabuan na gyud kami Minerva. Hasta nga ako nga mahal og manghod. Gyud tumutumuan ni mo istorya. Saman? Nag-scriptwriter lang ta ka. Bisag mao ako na-imagine sa akong nabati nila sud sa kwarto ni Luz. Hilong di ay. May kagyuda. Hulungan na kanimong pagka tumutumuan ha. Kung di ka mahunong, buwagan ka. O buwagi! Wa ko mahadlok.
Kung mao ka na, may apo na ko. Mabdos ang akong manghud nga si Luz? Lagi! Lipaya lagi sa imong amahan. Di bang ko kamutuon ako, good? Moingon ramang ko ka nga nagtumo-tumo ako. Nagunay laging duha. Dali mo. Pasensya na ka mo, ha? Dayon mo sa mong balay. May bisita si Papa. Lito, mauni sila ang mga kaliwat sa mamahimong bana o niya ni Los. Ni ami kay namay minilos. Ug nalipay kami sa ding gibalitaan mis among bugtong anak nga si Emmanuel nga namabdos ko nung iyang uyab nga mao kinis Los. Los, nakauyog kami ni Buday. Muutan ka. Ug swerte kay among anak nga si Emmanuel kung ikaw yang maasawa, Los. Salamat, sir. Sir, good. Los. Ayaw pag-sir. Daddy na sa ipit ako, Los. Ayaw lang dublihag nga anak kong asak. Layas! Dakalag di mala sa mong pamilya. Layas! Kuya, ang ano mo? Palayas yung kuning asawa, ha? Way, ayo! Tumuan! Wa pa siya matagbaw siya nakita. Nga naay na main nimo. Unya, mga asawa pa gyud nimo kay mabdos ka na. Gipanabi na sad sa mga silingan nga si Emmanuel kuno nga nakamabdos nimo. Usa lang ka Salvador del Mundo. Kaya ang tinuod kuno nga amahan sa imong gimabdos si Papa. Unsa? Gibuwagan ni Kuya Lito si Minerva nga iyang asawa tungod lang sa pagkatumo-tumuan ang pagkabakako niya. Mao katuma kasama ang kaagi ni Luz, dinining tulumanon. What's the style? Tumuan style. Kini mong suglaron gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.